So hi guys, maayong adlaw sa atong tanan ug maayong adlaw sa mga nag-diet. For today's video is i-share na sad nako ang pag-prepare sa akong diet food ug para sa gustong mag-diet so kani nga food is para ni sa inyo. Sayon og dali ra sad kainin ninyong buhaton. So first na kailangan lang tag lettuce, corn, pipino, singkamas, non-fat yogurt and grapes. Anyway guys, kana din corn nga akong gigamit katuday ng king corn nga naa sa can ug ang sa yogurt maskin unsa nga klase nga brand sa yogurt is pwede ra. Pero ang sige na akong gigamit is Pascual. O pilian na lang sana ninyo nga yogurt kanang naay nakabutang nga non-fat. O gihugasan lang nako ng ako ang lettuce og tubig. Og ako lang sang reviewhan og hugas og tubig sa mineral ang ako ang lettuce. Kay mao man ay pinaka-importante once mag-diet ta, kailangan jud nato ugasag maayo ang ato ang mga gipangkaon. Dayon sa pag-slice, so kamo nay bahala og unsay gusto ninyo nga pagka-slice. Kay ang lettuce ug ang cucumber is perfect jud na para sa mga nag-diet. Kay taas sila water content ang lettuce ug ang pipino. Ug kana sad silang duha kay low calories jud na sila. Ug gusto sa mong makatipid mo sa inyong diet journey is kailangan daghanon niyo buhat dan sa bunta. Dayon ang half ana is para sa lunch ninyo. Sumuo sa na akong gibuhat every time nga mag-diet. Kay kana tanan nga akong gipakita karon ninyo is ako nang gitunga kay para pang lunch nako. So wala na ko hutda tanan og buhat. Kay once manggod mag-diet ka is kailangan ra jud ka gamay ug kaunon. Dayon ang sa lettuce nako is 40 pesos, so 2 days na nako siya gamito. Ug kanang corn nga 1 can is 3 days na ko na siya magamit. Ang singkamas half rasad akong gigamitan ug ang sa grape is 1 kilo akong gipalit-an na kay akong mga kids is mukaon sad sila. Sa yogurt nako is isa jud ka cup ang akong gigamit sa yogurt. So sa yogurt ako medyo dili kay ko katipid ana. If ever man nga nasumhan na mo sa sigig salad, is na ako'y next video nga dili na pud puro salad ang ato ang kaunon sa atong diet. And guys, don't forget to follow my Facebook page. Thank you. Ug maura din akong i-share sa inyo guys for today's video. Bye oy.